sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Grace. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang ang akong kaagi, baliw pagtugtog sa awit nga nagulungan. A love to last a lifetime. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mungkin sa kababaeng nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, dagdasingan nga Grace. Recorded by X Thunder Gaming. Hala, patay. Nabuak ang plato. Unsa to nabuak, ha? Ma, o ano ko tuyo ah. Wisit yung kang bataa ka na, ha? Ta! Aray, ma! Aray! Mirna! Ang hagka, ha? Ano na? Sabay na itabo din eh. Ang akong platong bagong gipalit ay nabuak tungod sa iyang katanga. Oh, kung nabuak man na, nagkasiguro kung ngawa na tuyuan ni Grace. Pa! Wisit ka, Jod. Limpyuhin na diha. Pa, sige lagi ko kasama ni Mama. Dili ko niya pinangga. Nag, ayaw pag-unahon na, anak. Pinangga ka ni mama ni mo. Pasensyahe lang una na sa mama ni mo, ha? Kay daghan mo guna siya gunahuna. Basta kay pinangga ka niya ug mahal ka niya. Nagkasabot ka. Oo, Pa. Maayo gani kay sa iyo naman namang klase ron. Oy, Chris! Dali di, oy! Yung mamang papa nag-away doon sa inyo! Ha? Sure, oy! Magdali ko, bi. Pa, aris ami. Wa pa ka makontento sa imong pagluib na akong pila kahigayon? Karon imo pag yung gipaanhi? Mga anak na ko sila, Mirna. Obligasyon na ko sila. Ma, Pa, ang anong nag-aaway man mo? Grace, dali diri. So, diri sa akong kwarto. Mirna! Ma, ang ano di mo ni Papa? Grace, anak. Sorry, ha? Sorry kung pabiti ka makasabaan. Okay ra maoy. Ingon man sad si Papa nga sabton ng kunoti ka. Kay na kay daghang gihuna-huna. Ang anong gaaway man day mo ni Papa, Ma? Nakakita ka itong mga lalaki sa gawas ganina? Oh, oo, Ma. Anak to sila ni Papa ni mo sa gawas. Unsa? Nagbinuang si Papa ni mo na ako sa una. Pila kay gayon. Og mga igsuon to ni mo sa gawas, anak. Unsa? Pa, ano na kayo mo makas pagpasakit ni Mama? Grace, anak. Amin akong tarong ka nga pagkamahan. Dili man di ay. Grace, ang kunon ko nga nasayop ko. Pero bisan kanus awa ko magkuwang sa akong pagkaamahan diyan. Nga man lagi. Nga na kayo mo makas pagbinuang ni Mama. Tungod kay mahal niya ang maong babae. Mirna, mahimo ba? Way labot ang bata din. Okay nga no. Dili ba gud tinuod?
Mahal nimo ang babay. Maubitang nakaanak mo kapila, di ba? Mirna, nangayo na kong pasaylo nimo, di ba? Nangayo kag pasaylo pero hangtod karon. Ni apaghihapon ang kasakit sa imong gibuhat. Unsa pa man kinahanglan akong buhaton, aron makabayad ko sa akong mga sadya nimo. Wa kay kinahanglang buhaton. Tungod kay bahonon ko ni hangtod sa akong kamatayon. Mirna. Ma! Mirna. Recorded by X Thunder Gaming. I'm sorry. Pero gibuhat na namo ang tanan. Ko. Dili. Wala si mama pa! Dili! Ma! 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 Nak. Hayop ka pa? Ikaw may kayos ka ba tayo ni Mama? Ikaw! Kuya! Utro ka! Usa ka nakatapos sa kasakitan ni Mama! Kuya! Carlo, ayaw pagsultian na. Ano? Mado ka may bawaan niya, tinuod pa? Nga nagsiyas sa imong kabit? Carlo, O, si puti pa sa buti, kuya. Dili ko tinuod ka anak ni Mama Mirna. Grace. Oo! Dili ka tinuod ka anak ni Mama. Anda ka sa gawas! Dili! Dili! Carlo, husto na. Dili. Pa! Pa! Ganun mo maninita po sa mong pamilya. Una, si Mama Mirna. Ikadua, si Papa. Magunsa naman ako, ani. Chris, Kuya, di ko tuyo nga mo ni may tabo sa pamilya. Gusto ko masayod ka nga isa lahi kang inahan. Gisuway na kong mahalon ka. Nga murag yun ako isuon. Pero pasensya na. Hindi ko kaya, Chris. Labi na nga, magalahon na ako. Nga usa ka sa bungas pagluib ni Papa kag Mama Mirna. kuya, Naibaw ko naghanggang mga pagutana. Bensi yung pagkatao. Ay tingali nga, at tuuli mo ang imong tinuon nga inahan. kuya. Grace, anak. Ni Aka. Nakailakan ako. Ginoo. Tugan ako nagpaabot anigi kayo na. Maayo kay nakatultul ka din eh. Nagpangutan ako. Nahibaw ko daghan kag pagutana. Dali, sud. Arita sa sud mag-istorya. Ug aron sad mailhan nimo ang uban nimong mga igsuon.
wa man ko nimo kuha ang kapil. Nga nagibilin raman ko nimo dito. Tugod kay wa ko'y choice, anak. Nagpahad si Mirna nako sa una. Kung dili ka ibilin nila, ipapreso niya ang imong amahan. Unsa? Nahibaw kong dakong sayo ang among gibuhat ni Papa nimo ngadto ni Mirna. Pero mahalang na mo ang usag-usa ni Papa nimo. Maong naabot mo og upat. Ug ikaw ang kamanghuran. Nak, nagpasayloan si Mama sa tanan ha. Unta dili pa uwahi ang tanan aron makabawi ko nimo. Unta hatagan ko nimo kay kayon. Karong basta may masayod, Grace. Nga doon na pa may manghod. Basta diming makabayuin mo. Magsugod na sa una ninyo, ma. Salamat mga anak. Dilion anak kasayon ang tanan para nako. Pero, mas nakasabot nako kung nganong wagit ko makasuway og tinud-anay nga pagmahalgikan sa usa ka inahan samtang nagdako ko. Tungod kay dili day ko tinuod nga anak ni Mama Mirna. Og sa dihang naila-ila na nako ang tinuod na kong mama og mga igsuon, mura bag na fill in ang kahawang sa akong pagkatao. Karon, mas malipayon ako sa akong tinuod nga pamilya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Grace nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit kerek ulahan, a love to last a lifetime. If we all could meet and then at least Ang mong kaagi gibatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. Iris lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanila.